Kamatikda na ang pagsaka sa presyo sa mga sagad ihanda matag Semana Santa nga binignit ug biko. Lakip-sab ang isda sa Bangkeruhan Public Market sa Davao City. Ani report. Matag Semana Santa, naanda na ang paghanda og binignit ug biko o uban pang kakanin. Karong Miyerkules Santo, kamatikda na ang pagsaka sa presyo sa mga sagol sa binignit ug biko sa Bangkeruhan Public Market sa Davao City. Sa pagpanubay sa GMA Superradyo Davao, misaka ang presyo sa kamote sa 35 hangtod 50 pesos per kilo, gabi sa 80 pesos per kilo, saging kardava 35 pesos per kilo, ug saging saba sa 50 pesos per kilo. Samtang nagpabilin ang presyo sa sago sa 5 pesos hangtod 10 pesos ang putus, landang sa 20 pesos kada putus, ug malagkit sa 20 pesos sab kada putus. Asukar 65 hangtod sa 80 pesos per kilo ug gata 140 hangtod 160 pesos per kilo. Nag-abiso na daan ang mamaligyaay nga si Inday nga posible pa nga muusbaw ang presyo sa mga sagol sa mga mosunod nga adlaw karong Semana Santa. Samtang misakasab ang presyo sa ubang isda nga miabot na sa kapin 30 pesos per kilo ang giusbaw sa buong merkado publiko. Ang matambaka, ana sa 240 hangtod 260 pesos per kilo. Galunggong o moro-moro sa 200 pesos hangtod 240 pesos per kilo. Barilison sa 180 hangtod 260 pesos per kilo. Bilong-bilong sa 200 pesos per kilo. Salmon sa 220 pesos per kilo. Ug tamban sa 130 pesos per kilo. Samtang nagpabilin sab ang presyo sa bangus sa 195 pesos per kilo, tilapia sa 140 hangtod 210 pesos per kilo, ug pasayan 360 hangtod 400 pesos per kilo. Sumala pa ni Linda, usa ka fish vendor sa maong merkado publiko nga dunay pagnihit sa supply sa isda ning kasamtangan. Samtang sumala sa ubang mamaligyaay, misa kasab ang presyo sa ilang supplier, hinungdan nga mipasakasab sila sa ilang presyo. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.